Wala matigayon ang pagpabalik sa supply sa kuryente sa Bankal Elementary School sa Lapu-Lapu City. Karong adlawa, human masuta ato sa gihimong inspeksyon sa MECO nga wa pa mabutangi og wiring ang breaker. Gipasabot ni Engineer Herbie Ventero nga tungod kay wa pay budget ang tunghaan. Alang sa bag-ong wiring, gamiton lang una nila ang wiring gikan sa transformer paingon sa poste ug kini ang ilang buhaton karong adlawa. Uban sa mga personnel sa MECO, laing sugyot usab sa MECO nga ilang gitiwas og trabaho karong adlawa mao ang pagpadako sa kapasidad sa open phase protection gikan sa 175 amperes ngadto sa 400 amperes. Tinguha nilang mahuman kini karong adlawa aron mabalik ang supply sa kuryente. Ugma Mayo 3 ug kay balik naman ang face-to-face classes karong adlawa. Nananghid ang principal ngadto silang supervisor nga samtang wa pa mabalik ang supply sa kuryente sa tunghaan. Inay 3 p.m. to 6 p.m. ang klase himuon kini nilang 2 p.m. to 5 p.m. ilabi na kay ngit-ngit. Ug daghang mga lamok ang mga classroom sa mga karaan nga school building. So far, kuan raman sad namo ang mga bata pod kay ako raman sad silang pa sulubon og mga sleeveless. Dayon sahi mga t-shirt lang pod ma'am, di mag-uniform lang gyud. Kay aron nga di kay limuot pod. Nag-store min ng janitor dito, balikon niya 1:30 final kay ang among nagrihan sad magtinabangay mig binira ng wire gikan dito padong dire. Papatabang siya sa muang team para dali siya mahuman. So hopefully makuha na gini, masiga na gini. Masiga na gyud ma'am.